maayo ka, Ginoo. Tapos kang pasalamatan, maayo ka, Ginoo. Dahil ko nang imong ngalan, maayo ka, Ginoo. Maayo sa tanan, walay sama nimo. O akong Ginoo, walay sama nimo. O akong Ginoo, walay sama nimo. O akong Ginoo. Lord, salamat tayo, Ginoo. Yes, Lord. Salamat tayo sa presensya, Lord. Yes, Lord. Presensya, Ginoo, nakapawala, Lord. Yes, Lord. Sa mga kapukatol, Lord, sa mga kasingkasan. Salamat kay Lord Jesus, na ikaw mong Ginoo. Ikaw mong manluluwas. Ang tinuod nga nahigugma sa mga Worship, among pagsimba di sa mga Ginoo. Walay hunong, Lord, among mga pagluhod, among paghilak sa mga tubangan, Lord. Walay hulong kay imong pulong, Lord, ingon. Akong pagatrakuhan ang mga mata nga niagas ang mga luha. Oh, rabababa si Kriyanta, rabababa. Every tribe, Lord, here in Davao City, O Lord, will be equipped, Lord. Will be equipped, O Lord, hallelujah. Makaila sa imuha, Ginoo. Makaila, Lord, sa imong pagkagamhanan. Hallelujah, Lord Jesus. Salamat, O Lord Jesus. Oh, Holy Spirit. Oh, rabababa, sikri, rabababa. Yes, Lord. Salamat, Lord. Thank you, Abba Father. Abba. Thank you, Abba Father. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I hereby declare and decree. We never move backward, Lord. We are always move forward. We are always move upward, O God, Lord, in the name of Jesus the Christ. Oh God, Lord, magmaymayaon ka ng mga kinabuhi. Magmalipayon ka, Abba Father. Thank you, Lord. Thank you, Abba Father. Maayo ka, Ginoo. Tapos kang pasalamatan, maayo ka, Ginoo. Dahil ko nang imong ngalan, maayo ka, Ginoo. Maayo sa tanan, walay sama nimo. Nakahusgang day kunog, simba kunog, halaran. Ang tanan kong gugma, binatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Go, Gimaya. Tungog o Gimaya, sa langit o sa yuta, ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Kay ikaw, O sa gugma, nga walay katapusan, O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Go, Gimaya. Tungog o Gimaya, sa langit o sa yuta, ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Ikaw, puno sa gugma, nga walay katapusan, O Diyos, awiton ko
walay dulog si maunong halaran. Ang tanan kong gugma, dinatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. So, nami karon sa Kalinan Public Market. You know. Triple chicken. So diri mo pamalit na sa lechon manok nila o ilahang mga liempo sa triple chicken diri sa Kalinan Supermarket. So dali lang nitong tulon ang triple chicken kaya atbang lang siya sa BDO na bank. Tara. Kauban ako karon si Bradix Mauro, Bradix Ladi. Ay mga bradiks. So kanaway lang mga sa Kalinan. kanay lang suot wa pa na ilis-ilis. Mauro gyapon na. Gapon mo suot. Laban naman gapon eh. Oh, laban na tayo. Laban gapon. Laking Ariel ni, laking Ariel. Laking Ariel. Kuha gapon mo ni laban. Laking ko sa niya mga bradiks. Sorb kay ko. Laking sorb. Pila tanan? 840. 840? Gis. Ah, salamat kay bossa sa discount. Pila discount? 10 pesos kada isa. 40 tanan. So na ay discount big 10 pesos kada palit na mo diri. So diri na mo pamalit sa triple chicken. Boss, salamat boss. Shout out boss, shout out. Shoutout kaya sa mga gwapo tao. So karon dili sa mi magluto, dili sa mi magchambaron kay late na kay mi kamata. Ikan pa So kinilan sa amo ang dungag sa among sudan. Hindi pa kaya rin tindahan ma'am. Di pa sa tindahan ma'am. C-Cells. So diri na mo pamalit sa C-Cells kay lami nilang tinda diri nya barato lang. So yung mga chicken, lami kini yung mga chicken. Sila chicken skin, sila isaw, kopya. Pila po ni isa sa ko? Salamat. So naabot na po mi sa Quesada store. Happy birthday ma'am. Dili rito siya. Palit na po mi mga lamas ng mga presko kayo. Dagko kayo lang mga kamatis no. Oh, happy birthday ma'am. Happy birthday ma'am. Happy birthday ma'am. Happy birthday ma'am. Welcome sa mga kinabuhi ma'am. God bless. God God bless ma'am. God bless. God bless. Ma'am, pila na edad ma'am? 40. Wow, 40 pa ka ma'am? Pa mag 30 ma'am? Ay, kailangan ko na. Libre na gulay. Libre. Libre gulay daw ha? Libre gulay. Salamat Lord. Ayaw mamoy, kaya negosyo biyan ninyo no. Ayaw. Okay rin na Brix. So karon magmotor kami kay dili ka sabay sa mga si Pastor Magic karon kay na sila ay close cell. So magmotor. Suwing ko siyaw na, magmotor kami karon. Kami ni Bradix Ladi o Bradix Mauro. Wala palagi. So kulbaan mi kay niaging motor o nya, nabali oh. Bali ang iyang tunga sa nga brace sa ubos. Bali gud ko. Do dili mo kumpiyansa diri. Gani si Bradix Ladi nakalabang na. Niagi man tong motor. Tara. Pura oh sumoy. Kuy ka, piyansaha diyan ni diri oy. Bali. Pero oh, ha? Diba na? Ay duha naman di ay Bradix. Tulo. Pero oh, Tulo. Balik mo po din ako. gani. Delikado po ang din mo. Likado ni kay Bradix. Oh, ito na Bradix. Pero oh, bali oh. Wala oy, mamalik ang tamak pay maunlo di mong tail, maanay mong tail. Gani. Pati repair na ni Alila. Di butangan ka na lang ka ng kuan bay. Ano sa nag-cushion ba? Ha? No, cushion ba? Para ma-aware po ng muagi gani, para safety po ba no? Nahinay pa jud. Nagtuo mo na ang tanang kabaw itom. Nay color pink diri, Amerikano nga kabaw ni. Dili siya oh. Ra Amerikano nga kabaw. Nay sound sakta na hapit. Karon layo na kay sila. Pero ani sa ko diri sa ilang tubod. Muna ilang tubod diri para ikan ka sa layo ng baktas, pwede ka mo inom ani. So nadiha ang iyang ano, iyang tubod. Ugnaw kayo ang tubig. Pindot kaayo diri kay daghan kay glumot ang sapa. So pag daghan daw glumot ang sapa, meaning ang sapa daw healthy. Taas kina siya nga sapa.
So, karon abot na pud mi sa area proper diri sa Sitio Siaw nga house church. Amuang i-check karon ang amuang gi construct na foundation sa purok. So, we'll see. So, nakabalik na mi diri. So far okay kayo. Ligo na kayo mga poste. Oh. Basta-basta nga dili siya basta-basta nga malihok. Okay, ligon kayo. So yun, gahe na ng simento. Ay, may buntag. Ay, udto na day. May udto sa inyo ha. May udto. May udto, may udto. May udto nay, may udto nay. Musta nay? Nay, asa si Dato? Ano to nay? Nagsanggi. God bless, Chod. God bless. Sis. Mag-worship ta sa Ginoo na. Mag-worship ta sa Ginoo. Gamay ra kay nakaon na katong sisi unta. Pagkalas 5 buntag na Lunes pa gyud. Luli ko eskwela noy. Dato ron. Pareha rin tatanan day ato di ay. Di makaya ang tiyan. Ako 3 days man ko waka duty. Kay igit man ko. Oh, Nagigit eh ka. igit ko eh. Na, halagitan. Wagay ko ka-duty atong Lunes. Tingala ko alas 4 kay nakamata ko alas 4 sa kadlawon. Ako la. Kami nigawas kalit song lubot. Dali kog dagan sa CR. Moto naka wala ko katulog balik. Moto absent jud ko. Siya po. Asdos mo? Siya ka. Kalibang. Hapon pa lang sa daligo. Sugod na. Ang yang gisuka kay mais. Ang iya daw gikaliba kay sisi. Predix Magic. Tungod jud atong sisi kami jud tanan nato. Ganin. Ako mo'y grabe. Kami wala Kasi ko kwato eh. Ako yung kaon mo jud kwato wala jud ko nadutla na to eh. Buntag. Sisi? Wala kami ng Diyos. Wala ko din mo jud. So ang mga nag-inom og juice. Kilaw na ito, Dex. Dapat ato bagong soft drinks mo to. Amo ba? Nasa kilaw ka, hindi ka mo. Dili kay wala ko wala na may Murag kay kumot ang tiyan ay moarag nga na ba. katingala kay ko sa Hindi gud ko nang muspad na gud ko. Uli gid siya gikan sa Gawas lahat. ang gawas ang singot gud. Kita. Namuti na ang mga koko ba. Uli Ya ko sus di patan makaya. nila ito ko dai wala na ka. Moingon na Wala lagi mo niingon anak katong last Sunday. manggut mi oh. Ay Sabay ko siya dito. Ay, last Sunday tong Friday day. Wala gi mo niingon anak. Anes good mo? Yan na siya. Dili ba sila sila Juliet ba? Atong diri ba nag-istorya ta ana man kanito ni Pastor Magic nga kanang sila pud di ay. Ayo, tama day. Tulog adlaw ko waka duty ato eh. Waka duty. Kabila. Pay tulong katapok. So nang harvest na day sila og mais. Pila ka sako tanan? Harvest ani. Pilang sako ani baligya ani? Lubuon pa din eh. Presko kayo ilang mga mais. Arjun nakuha na siya dahon kay mga na meron. Lord, salamat sa pagkaon sa tubangan karon. In this food, Lord, I apply the blood of Jesus. Every element of this food, even though ang tubig ang mong pagkainom, Lord, I apply the blood of Jesus. Lord, salamat, Lord. In Jesus Christ, Amen. Praise the Lord. okay. With kamatis and Bombay. Mga unta, mga bradiks. Oh, binos. Joy! Dex. So diri sa Sitio Siaw daghan po kay durian diri tanawa. Oh, pero magagagmay pa ni. So bulan ani harvest na siguro ni. Wala pa na siya mahinog, Oh. bradiks. Wala pa na siya mahinog, bradiks. Nasa mga 1 year, 1.5 months. Pwede na siya ma-harvest. Oh, daghan kayo tanawa oh. Bulig-bulig oh. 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 Ayaw po kay palabig kaon. Kay kailangan po ka magdisiplina sa mga kaon. Dili ka magpalabig kay sometimes ingani man good. Busog na ang tiyan pero itong nahuna mo kaon pa. Hi guys, hi Bradix, gihatag ni Sis Gia. Kabalo mo giyon sa nini pagkatkat. Dili lali man pagkuha ani. Marang. Marangrang ka pagkatkat. Open ba kay pit na murot ang memory. Open. Open. Wow! Lamig kayo! Lamig kayo! Wow! Lamig kayo!
Tanawa ilang talong diri. Hi Pisko kayo. This Pila ka is kilo a niyong harvest? eggplant. This is a eggplant. Pila kilo ni? Egg with plant. Eggplant. Certified.